Gikumpirmar sa Pangulo sa Armed Forces of the Philippines Central Command nga duha ka mga sakop sa New People's Army ang namatay samtang usa ang naangol atol sa engkwentro sa Kasundaluhan dito sa Barangay Balayong sa lungsod sa Pamplona, Negros Oriental kagahapon sa buntag. Andrea Patenya, sa Ginliming. Sa video nga gipost sa Facebook account ni James Selma, makita ang duha ka mga patayng lawas sa squad members nga sila si Fermin Namuco, taga sitio Payaw-Payawan, Barangay Nagdinlod, Santa Catalina, ug si Nelson Onciano, taga sitio Avocado, Barangay Talalak, Santa Catalina. Naangol sab sa maong engkwentro ang squad leader sa grupo nga si Jesse Dakal-Dakal alias Jury ug nakaikyas ang duha pa. Merong 5 armadong NPA na nandoon sa kanilang lugar kung kaya't nag-react itong ating tropa at kanilang na-verify na totoo ang report kung kaya't kanilang sinundan kung saan nakapwesto itong 5 armadong NPA. Suway unta nilang gipa-surrender ang grupo apan nagpabuto kini sa ilang armas. Nang kanilang matonton ay initially nakipag-negotiate sila dito sa armadong grupo. But then hindi sila pinakinggan, instead na sumurrender ay pinaputukan ng ating tropa at kung kaya't nagkaroon ng ilang minutong palitan ng putukan. Nakuha ang 5 ka M16 rifle ug usa ka M203 grenade launcher gikan kanila. Gipahibaw sab ni Major General Bonafos nga padayon ang ilang monitoring kung aduna bagyo'y gipahigayong recruitment ang magtiayong Tiamzon dinhi sa Sugbo. Kay numduman nga nasikop ang duha ni atong miaging buwan sa Barangay Zaragoza, lungsod sa Aluginsan, pinasikad sa arrest warrant alang sa multiple murder ug frustrated murder. Wa pa sab matino sa militar ang tinuod ni hinungdan sa pagpuyo sa magtiayon dinhi sa Sugbo, sud na sa kapin usa ka tuig. Medyo malalim yung kanilang dahilan kung bakit sila nandito. Tanging organisasyon nila ang nakakaalam nito. But then sinasabi nga natin na Cebu province is already a peaceful area and anybody can come here. Lain nilang gisusi karon ang mga huhungihong nga nadawat sa Criminal Investigation and Detective Management Group 7 kalabot sa giingong pagpangilkil sa mga NPA members sa mga pribadong kompanya dinhi sa Sugbo. Andrea Patenya, News 5. Atol sa pagtapos sa Women's Month, gipasidunggan sa Cebu Provincial Police Office ang ilang mga pulis na babae nga mipakita og maayong performance sa ilang pagpanerbisyo. Lakip sa giisip nga most outstanding member sa Women and Children's Protection Desk silang SPO4 Elsa Albuera sa Barile, PO3 Charisma Gonzalez sa Danao, PO3 Mary Joy Ilanan sa Bugo ug si PO2 Maricel Fernandez sa Dumanhog. Ipasidunggan sab ang mga mananaog sa ilang sports activities ug sa 2014 Police Fashionista. Gawa sa pagpasalamat sa ilang mga natampo, adunay hagit si CPPO Provincial Director Police Senior Superintendent Noel Gilyamak ngadto kanila. Kini mao ang pagdugang sa ilang efforts pakigbatok sa cyberpornography, hilabi na nga mas dali nilang maduol ug mahinabi ang mga kababayen-an ug kabatan-unan. Go out, no? Just do not just stay in the office. Because in that way, they will know the concerns of the women and children. Usa sa mga talan-aon sa panahon sa Semana Santa, mao ang pagpalansang sa krus sa mga penitente. Usa kanila mao ang 54 anyos nga si Gilbert Bargayo. Kanina, gibisita sa News 5 si Bargayo sa iyang panimay sa Barangay Kugon sa Dakbayan sa Karkar ug iyang gikumpirmar nga magpalansang nga sabsiya sa krus karong umaabot Biyernes Santo isip sakripisyo o pagtuman siyang saad nga humanon ang iyang proyekto nga kapilya. Chinky Barrio, Suginlimi. Sukad pa niya itong Marso 10, nagsugod og puasa si Gilbert Bargayo kinsa na ila sa kanunin ni ini nga pagpalansang sa krus matag Biyernes Santo din ining adlaw sab matapos ang iyang pagpuasa. Gikumpirmar ni ini nga magpalansang na sabsiya sa krus karong Abril 18 ug kini na ang iyang ika-20 ka pagpalansang. Karong Semana Santa this coming April 18 is ika-20 na akong palansang. Maunin mga may padalon na ako ni nga ako kuwan panata. Andam na ang iyang mga gamit sa pagpalansang sama ining 4 ka buok nga 4 inches nga lansang, mallet, bangkaw, korona nga tunok, wig ug sutana.
Gawas sa pagpenitensya, gihalad sab ni Bargayo sa Ginoo ang maong buhat, labi na nga usa siya sa nabiktima sa bagyong Yolanda. Iyang duha ka igsuon namatay sa storm surge, lakip na ang iyang tiglansang sud sa 17 ka tuig. Ang ako chapel nga di pa mahuman unya usapod ko nga biktima sa Tacloban. Usa ko nga biktima dito sa Tacloban ako balay nawas out. Ako duha nga igsuon mahubay puros namatay. Gipasabot ni Bargayo nga wa siya makakwarta ni ini gawas sa pasalig ni Mayor Democrito Diamante nga mo-sponsor sa pagpatiwas sa iyang kapilya sa Barangay Guadalupe sa Karkar. Gamay na lang ang kuwang aron mahuman ang iyang proyekto ug panghinaot sa mga residente nga mahuman na kining maong kapilya nga mahimong patron sa Sagrada Pamilya. Karong riga malipay dami nga matapos kay aron matawra na maog mabunyagan ba og patron ba nga. Jinky Bargio, News 5. Labing menos 120 ka teams gikan sa 50 ka naglain-laing football clubs dinhi sa Kabisayan ug Mindanao ang musalmot sa 3rd Bro National Football Cup and Festival 2014 sugod karong Abril 7 ngadto sa Abril 13. Dunay duha ka venue sa mga torneo, ang Don Bosco Technology Center Football Field sa Barangay Punta Princesa alang sa Football Cup Elimination Round o Championship Games o sa Abuetis Football Field sa North Reclamation Area ang Football Festival. Usa si Philippine Asca striker Chiefy Kaligdong ang nagpaluyo sa mga kalihukan tindunay tulo ka categories ang mosalmot sa Football Cup gikan sa Abril 7 ngadto sa 11. Ang Football Festival gahimon gikan sa Abril 11 ngadto sa 13 dunay daghang categories. Ang Bro, mga initial sa apelyidong Boyko, Ramos ug Rally, kinsa mo'y mga tigpasiugda sa mga football tournament nga silang Engineer Keith Boyko, Glenn Ramos ug Engineer Rodney Orale. Malaking chance nila na balang araw maabot din nila yung mga pangarap nila. And nandito ako na set as a example, a role model na sa mga local athletes natin na mga aspiring kids. No? Gipang recall karon sa Bureau of Food and Drug Administration sa mga tindahan ang first batch sa Lily's Peanut Butter tungod sa gingong taas nga level sa aflatoxin. Ang mga produkto adunay lot number A-1, 10-26 o 170 grams nga mo expire karong Mayo 23. Ang aflatoxin gikan sa agop-op sa mani ug nasayran nga ang maong compound makaresulta og sakit sa atay ug cancer. Niyatong Miyerkules, Abril 2, inanay nang namalik ang pipila ka mga nasunugan sa Barangay Lorega, San Miguel aron makatukod na sila sa ilang mga panimay. Leslie Caminade Vistil, Sugin Liming. Giuban nilang opisina niyang anak dinhi silang nasunog nga dapit sa Barangay Lorega aron masuta kung mamahimo na ba silang makasugod og tukol silang balay. Naghinam-hinam na silang makabalik silang kanilugar human ang halos usa ka buwan kay dili kuno lalim nga magpuyo sa evacuation center. Kay gawas nga naghuot sila, init pa gyud kuno ang lugar. Mao nga uban sa libuan pa ka mga nasunugan, ilang gipanghinaot nga madali ang pagbalik nila sa ilang kanipwesto. Ay, nagtanawan ko kung nakuha na bagkuhan among pesto. Ingon man tugod nga, butangan may pesto dari gihapon, ani gihapon may puyo. Matod sa kagamhanan sa dakbayn sa Sugbo, pinaagi kang Dr. Lucille Mercado ang City Administrator nga posibleng karong Domingo makabalik na sa lugar ang mga nasunugan human sa pagpatag ug pagtarong sa dalan nga gipadak-an. Duna nay namalik niadtong Miyerkules din ilan ning gipaagi og per sitio. So many people against just a certain specific area. So you have to bahin-bahin nga asa na sila unya na nagina sila place closest to where they used to be. Leslie Caminade Vistil, News 5. Mudangot ang siyudad sa Sugbo sa Court of Appeals human gidinay sa huwes sa ilang motion to dismiss batok sa gipangayo nga restraining order ug injunction sa Waterfront Hotel sa pagbaligya sa siyudad sa ilang kasikbit nga yuta ngadto sa Rai Hotel. King Perez, Sugin Liming. Ang Waterfront Hotel misangat og certiorari og prohibition with prayer for temporary restraining order o preliminary injunction batok sa notice to award sa lot 917 sa Barangay Lahog nga gibaligya sa City Hall sa Hotel Asia. Ang reklamo nasangat sa sala ni Judge Alexander Acosta sa RTC Branch 9.
We appreciate that because the court granted our, actually agreed with our position. We will challenge the ruling of the court. So, layo pa ni. Ang 2,357 square meters nga luna tupad sa Waterfront Hotel. Gibaligya sa syudad sa kantidad nga 35,000 pesos matag square meter nga to sa Hotel Asia. Gipasa pre-naunta sa Waterfront ang mayor sa Dakbayan sa Sugbo aron pagtino kung hingpit na ba ang pagbaligya sa yuta. Coming from the lawyers of the City Cebu that the mayor has not yet signed the deed of sale or deed of conditional sale. Members Andales and members Carillo, upon perusing the complaint of Waterfront, move to defer its approval. Ang Waterfront may reklamo nga wala masubay sa tukmang pamaagi ang paghimo sa bidding tungod sa kapakya sa COA resident auditor sa pagtambong sa bidding. We would like to ask her to seek information whether there was compliance with the City of Cebu. Our technical working group complied with all the mandatory requirements under the law. Because may reklamo ang hotel nga wala kuno sila gipahibaw nga gibaligya sa syudad ng Luna. Ang Dakbayan sa Sugbo may pa-dismiss unta sa kaso tungod kay wa pa mahurot sa Waterfront Hotel ang pagdangop sa tanang legal remedies. King Perez, News 5. I-refile sa Department of Justice sa Toledo's Regional Trial Court ang mga kaso batok sa magtiayong Tiamzon o kauban nga gidakop sa Aloginsan. Dawata sa Cebu City RTC ang unang pag-file sa mga buwatan sa miaging Biyernes tungod kay wala kini jurisdiction sa kaso. Ang pagdakop dito nitabo sa Barangay Zaragoza, lungsod sa Aloginsan nga ubo sa jurisdiction sa Toledo RTC. May pahibaw si Attorney Rex Fernandez kinsa nakikoordinate sa mga abogado sa mga akusado, gagay paabot nila nga ma-raffled ang mga kaso alang sa pag-file nila og motion to determine probable cause. Ang pito gipasakan og sumbong illegal possession of firearms and explosives, samtang ang 5 ka mga kauban sa mga Tiamzon gipasakan og laing sumbong nga obstruction of justice.